Maayong buntag mga kaigsunan. Good morning. Give thanks to the Lord for He is good. God keep you safe. Magampo ta. Salamat Ginoo sa kahigayunan na kahimo kami sa pagtuon sa imong pulong. Salamat Ginoo nga imo kaming tabangan sa pagsabot aron amo kining makinabuyan. Labaw sa tanan Ginoo kini nga mensahe mo paigo mo padasig kanamo. Hilabi na gyud nining adlaw. Salamat Ginoo sa imong pagtubag sa imong pagampo. Pasayloa kami sa mga sala. Gisalig na mo gitugyan ang tanan sa ngalan o gahom ni Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Maayong buntag sa makausa mga kaigsunan. Padayon ta sa atong pagtuon sa matag buntag. Karong adlaw mga kaigsunan, alang sa ato ang morning devotional mga kaigsunan sa pagtuon adlaw karon nga December 2. December 2 adlang Martes sa bulan sa December. Og din ang atong pagtuon igsoon ato ning giangkla sa unang Korinto kapitulo 9 o kapitulo 10. Og ato ititulan ang atong pagtuon pagpangandam sa espiritu labanan alang sa mas taas nga katuyuan. Maghisgot tag upat ka mga punto lang mga kaigsunan. Una nga punto, pag-alagad sa ubang tao. Kini nga punto nakaangkla sa unang Korinto kapitulo 9 mga bersikulo 19 ngadto sa 23. Og inyo nang sundan sa pagbasa mga kaigsunan. Si Apostol Pablo nagpamatuod sa iyang pagpaningkamot nga mahimong tanan alang sa tanan. Mahimo ni ang tanan alang sa tanan aron magdala sa uban ngadto kang Kristo. Mga igsoon, kini naghatag kini nga po konsepto naghatag og pamaagi nga magpaubos og magpakita sa gugma sa uban bisan sa atong personal nga mga sakripisyo. Sa ikaduha nga punto nga igsonan, pag-antos alang sa mas taas nga katuyuan. Ang pamatasan sa atleta sa nagpaningkamot aron magdaog sa usa ka dako nga premyo nagpresentar sa atong pagpangandam sa espirituhanong pagdagan. We are having our spiritual journey, mga kaigsunan, sa atong espirituhanong pagdagan. Mag-andam kita sa atong kaugalingon alang sa kalampusan sa Dios. Dili lamang alang sa kalipay sa kalibutan. Naninindot kay anhita sa ikatulong punto mga kaigsunan. Paglikay sa mga kalibutanong kalipay nga makadaot sa atong espiritu. Gustong ipasantop nga dili kita magpahulog sa mga pagsulay nga sobra sa atong kapasidad og adunay paagi nga makagawa sa bisan unsang danan. Gustong ipasantop mga kaigsunan nga dili kita magpahulog sa mga pagsulay nga sobra sa atong kapasidad ug adunay paagi nga makagawa sa bisan unsang danan mga kaigsunan. Harita sa padayon ta mga kaigsunan sa ikaupat o kinalasang punto sa atong pagtuon ing taknas kabuntagon. Pag-aplikar sa prinsipyo sa kamatuoran ug doktrina sa Dios. Ang kini nga punto igsoon nakaangkla sa unang Korinto kapitulo 10 nga bersikulo 23 ngadto sa 31 mga kaigsunan. Si Apostol Pablo mga igsoon naghisgot bahin sa pagkaon ug pag-inom nga ang tanang buhaton alang sa himaya sa Ginoo, himaya sa Dios. Kini igsoon dako ni nga pagpamalandong gipasantop niini nga kapitulo ug mga bersikulo nga diin sa imong pagkaon o pag-inom sa tanang buhaton o sa tanang panahon sa lain nga mga version buhaton ta ni alang sa himaya sa Ginoo, alas paghimaya sa Ginoo. Kini nagpaambit sa pagtulunan nga ang tanang butang all things ipahigayon sa katarungan og sa kahimtang nga magdala sa himaya sa Ginoo mga igsoon. So kining kaupat nga punto
Usa ni ka importante kay mga punto sa atong pagpamalandong nga makita sa unang Korinto kapitulo 10 23 ngadto sa 31. Si Apostol Pablo naghisgot bahin sa pagkaon ug pag-inom nga ang tanan nga atong buhaton sa atong pagkaon ug pag-inom ato kining buhaton alang sa paghimaya ug pagdaig sa Ginoo. Daghang salamat mga igsoon ning takna sa kabuntagon. 118 verse 24 sa Salmo, "This is the day which the Lord hath made me. We will rejoice and be glad in it." Tapuso nato niyo sa pagampo. Salamat Ginoo sa kalampusan sa among pagtuon. Tugot o Dios nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin sa matag usahay labi na gyud sa mga nagbiyo niini nga ang panimalay nga ilang girepresentahan makabaton sa dakong panalangin gikan nga kanimo. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa among pagampo pasayloa kami sa mga sala gisalig na magitugyan ang tanan sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen. Daghan king salamat sa makausab nga igsunan, maayong buntag og God bless.